Duha ka mga lineman sa usa ka power utility company sa Lapu-Lapu City nakuryentihan samtang nagpahigayun og preventive maintenance sa usa sa mga poste. Siluan Mirundina sa report. Na-discharge na sa Tambalanan ang 26 anyos nga lineman kinsa usa sa mga nakuryentihan niadtong Biyernes sa hapon samtang nagpahigayon og preventive maintenance sa poste sa usa ka power utility. Samtang ang 41 anyos niyang kauban kinsa nakuryentihan usab ana paghihapon sa Tambalanan kay gikinahanglan pang ipaubos sa debridement procedure. Usa kini ka proseso sa pagkuha sa nadaot nga mga tissue gikan sa samad sa naong aron madali ang pagkaayo niini ug malikayan ang infection. Silang duha parehong nahiagom og second degree burn. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, ang duha ka mga lineman nga nagda og cluster stick gisakay sa boom truck aron mopahigayon og preventive maintenance sa usa sa mga poste sa power utility nga nahimutang sa Barangay Paho. Ilag yung gi-touch nila dito. Naman sila cluster stick ba. Nagtuo sila nga naka-off na to. So panday siya. Live pa di ay ang line. Una niini, ni pagawas og pahibaw ang naasoing power utility nga makasinati og power service interruption ang pipila ka mga dapit sa Lapu-Lapu City sa May 23, 2025, Biyernes, gikan sa alas 2 hangtod sa alas 4 sa hapon alang sa 69 kV subtrans hotspot sa may Barangay Pusok. Lakip sa apektado ang Barangay Paho diin nagbarog ang poste nga gitrabaho. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa naasoing power utility company apan hangtod sa pagkakutlo ning balita wala pa sila giluwatang pamahayag. Gipahibaw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga giabaga sa naasoing power utility company ang tanang gastuhan sa Tambalanan sa duha ka mga lineman. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.